Sugod karong Lunes, wala na itugutang mga pribadong sakyanan nga makaagi sa compound sa carbon market. Gidugangan usab ang mga entry ug exit points alang sa mga tao. Ang report ni Femery Dumabo. Aron siguradong masunod ang health protocol, gipresentar sa Cebu City Police, Market Operations, Cebu City Traffic Office ug probe team ang sundon nga traffic flow sa carbon market sud sa duha ka semana. Pagpangandam kini alang sa Semana Santa. Magsugod ang pagpatuman niini karong Lunes, Marso 22 ug libkason Abril 5. Tagtulo na usab unya ang entry ug exit point sa carbon market alang sa mga mamerkaduhay. Ang makasulod diha is mga delivery trucks na lang. Naay i-designate ang CCTO mga parking area kung asa sila mo park sa mga tao nga gusto mangumbra. While we control the entrances, ato sang i-control ang exit, meaning kung makapagawas na ta, tanaw na to loaded na ang area, pagawso na ta na sa nato, pa na to pasudlan. So ingon ana ra ang sistema atong gigamit. Ug may paygayrang road clearing. Mupatuman niini ang market operations, probe og CCTO diha sa carbon market. During aning Semana Santa, wala tay rerouting no kay sa karon og atong notice wala na may mga public vehicle nga nakasud sa carbon. Sa ipahibaw na pinagyod sa mga transient vendors nga ang pagpaninda nara sa sud sa merkado sa carbon, nara sa mga gan or sa carbon market complex. So, walay muguwa along Magallanes Street. Lakip na sa bantayan sa kapulisan ang posibleng pagdagsa sa mga tao sa mga tindahan diha sa downtown area. Hangyo nila sa publiko nga mosunod lang aron dili na mosaka pa ang kaso sa COVID-19 sa dakbayan sa Sugbo. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.